Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, hinay-hinay nang gipangagdaman ni Education Secretary Leonor Briones ang iyang pagkanaog sa katungdanan sugod unya sa Hulyo 1. Si Chelo Valiana sa report. Sa press conference, gipahibaw ni DepEd Secretary Leonor Briones nga formal na siyang mukanaog sa katungdanan sugod sa Hulyo 1. Miduaw ang kalihim sa Dumaguete City aron personal nga itugyan ang nahibiling school supplies alang sa mga beneficiary sa lalawigan. Gihangop ni Briones ang pagtudlo kang presumptive Vice President Sara Duterte Carpio isip bagong kalihim nga itudlo unya sa bagong administrasyon. So we are now busy preparing for the transition of our programs. Sa pikas bahin, nasagmuyo si Briones nga ang DepEd mo'y gibasol sa sayop nga mga grammar sa paghubad sa kasaysayan. Alang sa kalihim, daghang kabag-uhan ang nakaimpluwensya niini sama sa minugbo o linaktod nga mga text messages o sa internet mismo. Lakip sa gikasagmuyo ni Briones nga ang DepEd gihapon ang gibasol sa sayop nga mga programa sa telebisyon. Also, we have to recognize that even as the Department of Education is always blamed for what is considered the crisis in education, we have to bear in mind that at present there are many other influences on education. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.